Niya na sa taron sa norte sa Cebu. Mo ni ang ginatawag nato Cebu Batanes. So sa mga wa pa nakaanhi diri ni sa may Tabogo no. Yan nindot kayo kay kana inyong makita na katubhan na perting layua nya smooth kay na pagka hill mo na nakanindot diha. Nya nindot jud kay siya tan-awon dito guys kay once makaadto mo mag-picnic lang mo dito. Nindot kayo kilid-kilid kana siya. Although nindot kay siya tan-awon pero ang sagbot niya natag-as kayo. Nya kanang kalubihan nindot kay siya didto. Suruyon wala lang na may kaabot diha kay piki man mis oras. Nya kanang nay trail diha pwede mo magbisikleta, magmotor, explore na ninyong hill diha nindot kay na. Katubahan man ni siya. Pero karon man gud kay murag ting harvest na so munang nahawa na siya. Nindot kay siya murag gid siya Batanes of Cebu. Muna gitawag og Batanes of Cebu. Nya kay gikan man mi nagbrigada eskwela mutong napadpad sa midire. Nakahigayon jud mig suroy sa lugar. Lingaw kay mi kay naman sa ni sila gitawag og Cold Spring sa may Tabogon. Nawang mga motor gira pwede ra magbangking-bangking dring mga motor guys. Nya nindot pa kay background. Yang moto hantod kana sa unahan bugo na siya. Nindot kay yung view walay mahay so nindot jud ang Cebu way makalupig